Muna ko sa dlaan guys, basta ako ay jote. Kung para gamit sa motor ni siya guys. Wala, madaog silong. Oh. Rice cooker mong gamit man. 100 ang kuan. Oh. Ang buwan. Oh, ay 1 tanan. Oh. Oh. Ha? Ani abang man ko kuya? Oh. Chris? Oh, dako-dako yun kay kanagagmay balik pa kwarto biya. Dako-dako yun kay upat ka kwarto man. Then 1/8. Battery sa motor guys. Battery na siya sa motor. Akong gitahi.